Contingent number 5, Maabi-abihong Kausa sa Kugod National High School. Hala, mga manok, lolo, lola, tagana di ay mga Bisayang manok na tuhoy. Giunsa ninyo pagkatiman? Jun, ang pagkatiman sa Bisayang manok, dili intaw na lalimoy. May dapat din na sila mo pagkatanawan o pagkabantayan. Kay nga naman di ay lo. Para malugluman o tarong aron himsog ang mga piso. Mao ba, unsa man sa di ay ng mga binugo? Itlog pinagong, itlog pinagong, itlog pinagong bugok. Mao ka na ang itlog na bahong nakaayo. Mao ka na ang itlog na dili na mamiso. Itlog pinagong, itlog pinagong, itlog pinagong bugok. Ang ganang pinagok Junjun, kay mao na ang itlog na gibaligya. Unya sa galugayon, ug di maluto, kay mubako na ang itlog. Ah, dili jud di ay sayon ang pagkatiman sa mga Bisayang manok no? O Junjun, kini atong manukan, mao ni atong panginabuhian. Mao ni nagatiman og nagwit sa atong pamilya. Ug mao sa kunya among ikabilin nimo. Usa, imo hiling ampingan. Oh lo, poon, ako na sad ang modala ani atong manukan para mulambo pag ini og maayo. Yun na ra, manihapon sa ta. Aduna ko'y giandam nga inasal nga Bisayang manok. Wow, marami ka na lola oy. Sakto sad kay gutom namin ni lolo. Ato na tayo, manihapon na ta. Bisnok, bisnok, bisnok. Bisnok, bisnok, bisnok. Iba'y magsakulog. Bisnok, bisnok, bisgarus tagat tumanhog. Bisnok, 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 bisnok. Dali na atong buawon ang lungsod nga malambuon. Puno sa grasya ug dakog paglaom tungod kini sa Bisayang manok. Sa kalami ita magsaulog. Bisnok, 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 iba'y magsaulog. Bisnok, bisnok, bisgaros taga tumanhog. Dali na kamo ipalano ang dasadyata. Dali na ug maghudya ka na ta. Magbisnok ta, magbisnok ta. Dali na tilawan tang inasal sa kalami magbalik-balik ka. Ang alang nga iba si garbuta dinhi upisang asa. Inasayaw kita ang garbuta ising kita. Dali na isayaw ta. Bisnok, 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 libay magsaulog. Bisnok, bisnok, bisgaros taga tumanhog. Dali na kamo ipalano ang dasadyata. Dali na ug maghudya ka na ta. Magbisnok ta, magbisnok ta. San Francisco de Assisi, nagpasalamat kami sa pagpanalipod ug sa grasya himayaon ka. Dali na magbisnok ta kita, ilawan ta ang pambato ta. Bisaya nga lechon manok, karbonisa ta nga tumanhog. Dali na mga una kita, dali na mo ato na kita. Bisnok sa tumanhog. Bisnok, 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 iba'y magsaulog. Bisnok, bisnok, bisgaro